Nindot kilang dan. Nindot kilang dan okay na mga lights. Aduh, lakad ako sa anay. Anak ni buyag yung tulo. Dukuan na ya good. Si buyag. Naday tao day nga murag si Buyane mo kuno siya. So naanami sa abi na lang picture. Naanami sa Balinsawa Island. Oh, island. Indot kay dire. Indot kay dire. Hi mga igsoon, mayong buntag. Karon day time check sara wala sa alas 2:18 nya. Asa ta dadi? Adto mi sa kuan sa buwan, magkuha mi sa mo igagaw nga. Agaw na mga siman. Magpakuha na siya daan. Nasabot na mi daanan eh. Oh, layo kaya mong adtuan mga igsoon, maadto mi sa Sambuan. Sara sa tamabot ito? Ilan pa ni? Oh nya. Dos. Siguro mga alas 5 na. Mga alas 5 guro mga igsoon sayo jud mata gikan pa rin siya syudad. Nya mo na nga. Kita-kits ta dito mga igsoon. Bye-bye. Nindot kilang dan. Nindot kilang dan okay na mga lights. I wanna be with you. Hi mga igsoon. Maayong pagbanag-banag sa kabuntagon. Naanami karon dahil sa Santander. Ano yung pahuway sa mi kay murag kapoy-kapoy man, sakit sa lubot mong siglingkod. Hapit na mi maabot sa ilahang lugar sa Sambuan. So mo din yung isla mga igsoon. So wala pa nakabalo. Mo ni ang isla. Asa naman to? Dara. Aw. Dara mo na siya dira. Dito sa langit oh. Kita na ko ninyo. Dito kita naon. Pila ka years nga wala na ko kabalik diri lugar. Sige. Ha? Welcome to Sambuan. Naanami sa Sambuan mga igsoon. Time check alas 5:59. Sambuan. Ano kay Sambuan yung Manay. Ano ba? Kila. Alagi, ano ba? Di mo klaro. Sambuan. Hi Sambuan. Okay. Kaya simple Sambuan. Siyempre. Di ba maklaro? Hi Daddy. Good morning, oy. Naon sa ratan eh? Nagkinatauan na yung sa ganihay mga igsoon. Kay Loya na siya down. Ay. Maya, dollar. Naganta gamay lang. Hi, naabot na dahil mi sa ilang balay. Vlogger ah? Hi, nagpuwala kita lagi. Hi, te. Kayo lagi mo gikan. Oh, nangadlawon jud mi. Puro nakapula. Lagi ikaw sa te. Hindi, nagpuha ka kay Bawa may birthday man kinit gapon. Birthday magkinit, good. Timplahan ta mi gatas ni kuanoy, mama ni Jervin, mayo kayo ni silang tao dire. Oh, sige te. Salamatan ya. Sige na. Amana mo Lord, salamat ginaning grasya sa mga paglakat, talangin ni ginagina labi na Lord, sa mga kamot nga nagaanda, nagatulong ni Ginoo. Kasi mga panalangin sa ilang panginahanglan sa matag-adlaw Lord, sa financial, sa spiritual Lord God, ito maghahatag kanila Ginoo. O kining snack Ginoo nga nasa mga tabangan nga kini maghatag kalig-on kabaskog sa mga panglawas. Basta in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Ulay, mamainit ta. Paano mga di mo kanon kanang taxi ko kay
Basi yung tinabang sinagot ko. Sige, magkagbaboy. Ini naamo. Hi, Jai! Hi! Nag-ato namin sa ilang anay, ilang butakal na ang mag-best friend ay nagkuyog na sa day. Kita na sa biyaan, biyaan sa tani day. Mana lang mga anay di ay. Lakad ako sa anay. Bawa ihas. Anak ka na yun. Kuyog yung tulor. Dako anay ya good. Ibuyag lagi. Siya. Ay mo na itom para birthday ni mo. Butakalunon. Mali butakalunon mo. Buntis si Day, wala pa. Pa ni? Dumaga pa ni? Atakmagan na. Atakmagan na ni? Kini siya no boy, anak ni siya to. Time check alas 7:56 na niya. Nagsabot-sabot silang duha sa iyang igagaw nga si Jervin nga mga ligo ko na migdagat. So, kita-kit sa dagat mga igsoon. Nga namig pamahaw. Among siman ay. Ligo na yan daw. Dai video. Mo ni magikuha siman. Kaon. Mga unta. Ngaon. Padong na sad mi uli sa amoa sa alpako. Unsa mong gida ang siman ug ang iyang asawa abot. Basta mga. Mo ni ang siman na mo. Napay hangir ay. Hangir kay Yagsoon sa ihang asawa. Ato sa kaya. Ando na mi. Bye-bye. Nanami sa kuan, dagat. Dapat na pa ni vlog niya wala yun. Graag na niya. Nanami sa kuan, dagat, maligo nami. Hunas de siya katong nanganhimi sa una kay Portijong Lauma kaning kahuya diri ra taw mi magkuan ni Vanessa magsakay-sakay kay Porting Lauma di mi kabaw mulangoy. Ako bakita niya ang dagat maigsoon. Naday tao day nga murag si Bayani mo kuno siya. Gra kayo? Murag gara kay ba? Saan naman to si Julius oy? Taligsik man. Hi Waigso na. Nyara picture sila ko sila ha kadiyat lang. Naligo na sila. Dagum lang kay kuan. Dagum kay tungod sa init. Wala init. Dara dire. Baan nila kay ang yaway ko no sa sakyanan. Abot na jud dire sa Sambuan. So, mana day magligo-ligo? Magligo-ligo ko no. Nagligo-ligo na mi, ha? Vlog na po ng tinalonik ka. Unsay mo ikasolte? Grabe gid nila napita og mari mo kasambuan pangitaan ninyong Aranas Beach Resort dire. Grabe ni duta gyud. Aronas Beach? Aranas man eh? Aranas. Aranas Beach ko no. Satisfied gyud mo og mari mo dire. Kailangan kayo. Nagantuyom. Nagantuyom. Wala taw, limpyo kay lang dagat dire. Samot ang init mo kanang init kay limpyo kay sila tana. Kanang ang ako ikaw Andre og mari mo sa Aranas no? Balik. Apelido mo gara siyang wife good? Balik. Okay. Aranas Beach ko no. Aranas Beach Resort. Ang ilang dagat lahi lang dagat mo tangtang gid imong buling og maligo ka. Dang. Naglogo dito. Bye-bye. Mato pa mi sa falls. Nari kay pre edit ana day? Edit mo ta. 1. Okay, wala na dito.
Kuan ko nimi adto ko nimi sa unsa to? Balinsawa. Adto mi sa Balinsawa mga igsoon. See you there. Bye-bye. Balinsawa. Okay. So, naanami sa abi nila picture. Naanami sa Balinsawa Island. Oh, island? Balinsawa Falls. Balinsawa. Katong gi anhian sa sa to day? Katong hilaw unsa to? Bisayang hilaw. Bisayang Hilaw. Shout out nimo Bisayang Hilaw. Nakanhi na sila siyang uyab katong grabe kay mo English no? English paka kayo. So nagpadong nami sa Balinsawa Island. Looy kaya mo kauban wala tayo naligo. Kaya nasakit siya. Bye-bye. 1, 2, 3, ha? It's a shade ko no. Amo daw ito. Okay lagi na. It's ang shade. Bana ni ang Baligsawa. Wow, linduta. Hi, sabi hi. Hi. De. Ana. Do ka buok, do ka mot. Atoy thumbnail, lagi. Yeah. Wow, kanindot sa tubig. Nugo pa day. Nugo man. Yang cake na ron. Lahi ra ka. Nanami. Lingaw ka siya. Tara kung bana yan. Ikaw tara kung bana. Indot kay dire. Indot kay dire. So, maato ko dito sa Tumoy. Kay, baguan ko nila. Ako, videoan akong daddy. Indot kay dire. Nice kay dire maegson. Picturean kay Hi! Lingkod ako dire. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Kuha niyang dunggan. Bye-bye. Mulay namin kay murag tugnaw kay tubig. Ilubog nila ang tubig. So muuli nami. Ato nami sa babaw kay tungason pa kayo. So naay tubig ay ilang Manamig sa tubig. Mo nilang tubig dong no? Ken? Kana. Mo nilang kuanan sa tubig mga Mo nang igsoon. suporta nga sa ubos. Suporta dito sa ubos. Mo ni nga nindot kay tan-awon ilahang lasang.